Dunay daghang matang sa kasayuran. Dunay kasayuran pinadaylang, dali ra kay mahibawan. Dunay sa kasayuran gitaguan, kilumluman. Ang ayang kuy-kuyon sa katawan. Mauna ni ang Kasayurang Kinuykoyan. Doon ako'y kailang negosyante din sa Subo. Ang iya ko nung nadunggan nga reklamo, gikan siya mga kauban sa negosyo. Luya ko nung kayo ang negosyo din sa tuwa. Hinay ko nung kayo ang mga halin nila. Hasta ang mga shipping sa mga materyales pating luyahan. Dili ko sa kadasig sa diyan nga blita human sa pandemya. Ipakaingon mangunato nga makabawi na ang atong nasudnong ekonomiya sa dihang ang mga lockdowns, ang mga restrictions sa COVID-19 gilibkas na, pero human kuno sa revenge spending na luya. Wa na sa ilihok. Luya na sab, hinay na sab ang atong ekonomiya. Ang iyang analysis mao minus gyud ang kwarta. Ang atong katawhan ni tibuksok yun ang kita nila. Plus ni mahal ang inadlaw nga panginahanglan, mauna nga gitagi-tagi ang taon ng ilang mga kasuhan. So kining bugas nato nga perti gyapong mahala, 60 pesos gyapon ang kilo bisan asa ka mangumpra. Mao ni usas sa nakagapos sa kwarta. Bugas mong giunahon para sa pamilya. Hindi man mahimo mabutman ang mga bata. Iagak man na sila. So tungod sa kamahal sa bugas, magapos ang suhulan, gamay na lang kayo yung taon ang mapalit na sudan, mas gamay pagyod ang mapalit na ubang mga panginahanglan, muna ang kinatibuk ang negosyo mao'y maapektuhan. So ang kinitaan sa atong katawhan, perting ubusa. Bisan sa pagarpar ining gobernuha. O bisan sa mga pasalig, way ni abot ng mga ayuda. Kung doon na may naapod-apod, gipili-pili ra. Isagulan pagyod og pamulitika. Dili ang labing na kinahanglan mo'y nakadawat ning benepisyo. So, hapit tanang negosyante apektado. Hapit tanang mga negosyo na bulilyaso. Hinay kuno kaayo ang lihok sa mga negosyo dinhi sa Tua, apil na diri sa ubang bahin sa Pilipinas o dito sa Metro Manila. Kung way himuon ng gobyerno mo balik ang gana, ang atong masakripisyo ang atong nasudnong ekonomiya. Pero hinaot ba mapahilumduman ang atong kadakuan sa kagamhanan nga di pagarpar mo isulbad sa atong mga suliran. Hinaot doon naging aktual nga lihok, aktual nga kasulbaran. Dili mga saad lang ang ilang luwatan. Dili mga pasalig lang ang ilang ipadaghan. Ang aktual yung lihok sa nagalilain nga mga buhatan. Susihon kinsay labing tabanganan. Sa labing daling panahon, ato silang tunulan. Aron makasugakod in taon sa labing batakan nila nga mga panginahanglan. Pero kung pagarpare atong saligan, sa adre atong luwatan, dili gyud in taon na mahawas gikan sa kalisdanan ang kinabag-an sa atong katawan.